Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw at ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw at ako, iyan kuhaon, lalinong nagdusa. Pangaludul kalipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutok kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalatan, daw sa langit ang iyang kadan-an siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilan, wala na ikamatayo, Jesus. Lunlon tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatapos. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbahan, dayanan sa mga gila na bato. Supa sa kinabuhi, kristal na buming tubig, sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalinong nagdusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga lupa iyang pakilan, wala na ikamatayo, lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatapos. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilan, wala na ikamatayo, Jesus. Amo kang ginaday, ginapasalamatan. Salamat Ginoo nga sa imo'y kaduhang pagbalik. Imog jud kaming ubanon, Lord Father God. Kaming tanan, Lord, mag-experience imong pagkamaayo, Lord Father God. Salamat Ginoo nga niining katapusang mga adlaw, Lord. Ikaw magaligon ka na mo, Ginoo. Ikaw magaligon ka na mo, Lord Jesus. Salamat sa imong pagkamaayo. Abrihi ang among mga kasing-kasing para sa imong pulong, Ginoo. Wala isa ka na mga muli nga alkansi, Ginoo, apan kaming tanan magmadaugon. Tanan dungog himaya, pagpasalamat, pagpasidungog, diha lamang kanimo ato hatagong makusog na pagpakpak atong buhay na Diyos. Ginoo, salamat sa kahigayunan nga imong gipabot kanamo ning adlaw. Magapadayon kami uban sa pulong sa kinabuhi sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Praise God.
Hello, hello, hello. Hello. Hello, hello. Mic testing 1, 2, 3. Hello. Hello, hello. Okay? Praise God. Ang mga gitawag sa Dios mayngon amen. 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 Ganiha gisgutan nato ang kaluwasan nga nagsugod diha sa atong langit ng Amahan. O naghisgot usab kita mahitungod sa kaluwasan na nahiapil ang grasya uban ang gugma sa Dios kanato. O gawas pa diha sa pagtuo. Importante gyud ni. Salvation involved faith. Pinaagi sa grasya, we are saved through faith. Mao nang giingon sa Ephesians chapter 2 verse 8. Sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 5, because our gospel came to you not simply with words, but also with power, with the Holy Spirit and with deep conviction. You know how we live among you for your sake. Okay. Doon ay giingon din deep conviction sa ilang pagkabati ni ining minsahe sa Ebanghelyo. Uban ang iyang pulong, nag-ingon siya, dunay gahom, power, with the Holy Spirit and with deep conviction. Okay. Tungod niini, makita nato mga igsoon na ang minsahe or ang kaluwasan apil gayud ang pagtuo mo nagingon, for by grace we are saved through faith. Okay. Ug tungod sa pagkadungog nila, mingtuo sila. Ug nakumbiksyonan sila sa ilang nadbati. Tungod sa conviction, laom nga conviction. Mautoy nagahatod kanila sa ilang pagtuo. Okay. Dinhi sa verse 9, atong tanawon sa 1 Thessalonians chapter 1, verse 9. For they themselves report what kind of reception you give us. They tell how you turn to God from idols to serve the living and true God. Okay. Dinhi makit-an usab na nato dinhi na dako gayud ang kausaban sa dihang nakabot nila ang giingon kaluwasan. Okay. Ang Espiritu sa Dios maoy nagagamit sa pulong ug maoy naga-generate sa ilang pagtuo. Pinaagi sa ilang pagdungog. Romans 10. Atong ablihan usab ang atong mga Biblia sa libro sa Roma, kapitulo 10. 17. Pinaagi sa madungog. Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word of Christ. So dinhi, makita nato na ang gahom sa balaang Espiritu Santo maoy nagapaninguha nga ang pulong mabuhi o diha diana nakabaton sila sa pagtuo. Mao nga kining kaluwasan nga naangkon nato, salvation involved faith. Okay. So sa ikaupat, sa mga Kristohanon dili gayud pariha ang atong pagtuo. Ngano? Nay nagaila og one
nagatuo mapuntag one. But there's a three person. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Father is not the Son. Son is not the Holy Spirit. Holy Spirit is not the Father. One triangle, maunang three person or Trinity. Walay mabasa sa Biblia na naay Trinity, pero si Jesus nagaingon, sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Ang kaluwasan, okay, ako yun ni nga tunan bagi balik-balik ginagaw ni siya pagtuon. Sa kay dili manggod ni siya basta-basta na moingon ta na sila mali, ako tama. Ako mali, sila tama. Sa ato na lang ning huna-hunaon nato ni. Okay. So kining Trinity ang kaluwasan para sa ato involve ang three persons. Salvation involve Trinity. Okay, paminaw. Sa diha na mabasa nimo kining mga sulata, imong madiskubre ang pamaagi sa pagtulunan sa Christianity. Okay. Tungod kay hangtod karon, makita gayud nimo kini God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen ba? Amen. Okay, so bantay ni. Nganong involved man ni? So mao ni butang sa itong kasing-kasing. Kining tulo ka personas, dako kaayo bahin sa diha nga kita giluwas. Ang tanang giluwas, maingon amen. Mao nang pagtuo ha, pagtuo gyud na sa dihang nadungog nimo kini. Grasya, pinaagi sa pagtuo. Naluwas ikaw ni ini. Okay. So mao ni. Una, tulo ka mga ebidensya nga nahiapil sa kaluwasan nato. As far as God the Father is concerned. Okay. Samtang ang atong langit ng amahan nagtagad kanato, I was saved. Ako naluwas. Ikaw usab naluwas. When He chose me in Christ. Sa Ephesians chapter 1 verse 4. Sa wala pa moabot ang New Testament, ang God the Father sa John chapter 17, makita nato wa pagani mahimo ang kalibutan. Amen. Wa pa mahimo ang kalibutan na ilah na ikaw kung kinsa ka. Amen ba? As far as God the Father is concerned, I was saved when He chose me in Christ before the world began. Ephesians chapter 1. So mao nang God the Father involved sa akong kaluwasan. As far as God the Father is concerned, okay, I was saved. Ako naluwas when He chose me in Christ before the world began. Dili ba sa prayer ni Jesus, Ama or Amahan, sila nga imong ipili para kanako. Wow. Amen. Number 2, God the Son. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. As far as the Son is concerned, I was saved when He died on the cross.
Tama ba? Second person. Samtang ang anak nagtagad kanako. Samtang ang amahan, as far as God the Father is concerned, I was saved. God the Father. Samtang ang anak, God the Son is concerned, I was saved when He died on the cross. Ikatulo, as far as the Holy Spirit is concerned, one day, I was saved one day or one night when I heard the word, when I heard the message. Amen ba? As far as the Holy Spirit is concerned, one day or one night, sa dihang nakadungog ako, niadtong adlaw or gabi, baka nakadungog nga, nagwali sila. When I heard the word, I was saved. Naluwas ako. Atong palakpakan ang atong Ginoo. Mauna ang Trinity, three person, involve our salvation. Amen? Atong kusgon sa pagpalakpak ang pulong sa Ginoo. Sa dihang nakadungog ako, sa pulong sa Ginoo, unya diha ko nagsugod nga misalig kang Hesus. Diha ang kaluwasan. At that moment, praise the Lord, niadtong panahona, unsay nahitabo? Okay. The entire plan fell together, and I became a child of God. Niadtong panahon na tao gayud ako, nahimo akong anak sa Ginoo. Palakpakan. So kining tulo, God the Father, Son, and the Holy Spirit are involved of our salvation. Salamat kaayo sa Ginoo. Di na lang ta mo tandog sa uban. Kay kung tandogon, mubarog man po na sila. Pasag dahilan. Madako magsamok. Bisan sa one way. Wala magkaparihan eh. Maningkamo ta. Nagatuo kita sa tulo. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Unsa tong God the Father, gipili na kita niya diha kang Kristo sa wala pang kalibutan. Unsa tong God the Son, naluwas ka, naluwas ko, tungod sa pagkamatay niya sa cross. Unsa tong Holy Spirit, naluwas usab ako sa dihang nakadungog ako sa mensahe o sa diha nga nakumpleto kining tulo. Kining tulo. At that moment, hallelujah, diha, nahimo gayud ako dayon nga anak sa Dios. Kung kita'y pasultihon mo ingon, anak, baka ko sa Dios? Dili ta makatuo kay naaraman ta sa lawas. Pero sa Ginoo, nangatao kita. Busa, pasalamat kita nga napahiluna kita sa insaktong paagi sa ngalan sa Ginoo. Sa atong panahon, hallelujah, kining atong panahon karon, monitor, bantay sa panahon, ampo sa Ginoo, pabilin kanunay ang kalinaw. Bisan pag-unsa pa ang kalibutan kasamok, apan si Kristo nga ni anako, ana kanimo, magpabilin gayud kita diha sa iyang kalinaw. Atong palakpakan ang tulong. Ang taong malinawon, makapasalamat siya sa Ginoo. Ang taong malinawon, linaw ang hunahuna ug makaampo siya sa Ginoo. Apan ang taong walay kalinaw, ilhanan nga wala pa siya diha kang Kristo. Kay wala man siya Kristo, bisan moingon siya sakop ko sa simbahan, apan wala niya papuy si Kristo sa kinabuhi, magpabilin gayud siya sa temperature sa kalibutan.
Ingon si Jesus, sultihan ko kamo nining mga butang nga bigas in this world. Ingon siya, you will have trouble. Ingon siya, in me, you may have peace. Kinsa katong nabugatan, ingon siya, nabudlayan. Papadulas sila kanako, kay papahulayon ko sila. Praise the Lord. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. To God be the glory. Okay. So diha niya ng paagiha, nakuha na nato ang giingon kaluwasan. Salvation involved faith. Salvation involved Trinity. Okay. So dinhi sa katapusan, salvation changed the life. Mao na unsa man tong nang labay nga dili mao sa unang panahon, ayaw na gayud og lingi apa. Amen. Ayaw naglingi kay kining kaluwasan ang atong gipaabot. Praise the Lord. Gamay na lang. Okay. Ngano man si Pablo dinhi sa libro sa Tesalonika, giunsa man niya pagkahibalo nga ang mga taga Tesalonika pinili sa Dios. Giunsa niya pagkahibalo. Okay. Atong tanaw dinhi ang libro sa Tesalonian, chapter 1. Giunsa man niya pagkahibalo nga mga pinili sila sa Dios. Okay, 1 Thessalonian. Okay, sa verse 2. Morning ang verse 1. Gisgutan niya diha ang church. Ingon siya, basahon nako ang verse 1. To the church of the Thessalonians, in God the Father and the Lord Jesus Christ, grace and peace to you. Okay, gisgutan niya ang grace. Pinaagi sa grasya kita naluwas. Pinagi sa pagtuo niya, peace through Jesus Christ. Verse 2, giunsa pagkahibalo ni Pablo nga ang mga taga Tesalonika pinili sa Dios. Kini nga simbahan, mahibalo ba pud usab kita nga kita gipili sa Dios? Marag mahibaw-an. Verse 2, we always thank God for all of you. Mao ni ang sulti ni Pablo sa mga Kristohanon sa simbahan sa Tesalonika. Mentioning you in our prayer, we continually remember. Ingon siya, wa gyud mi malimot. Before our God and Father, number 1, your work. Mao ni ang nakita ni Pablo. Your work produced by faith. Ang imong trabaho nagpadayag sa tinuod nga pagtuo. Unsa may nakita ni Pablo nga nakita niya nga ang ilang trabaho na padayag pinagi sa pagtuo? Verse 9. Daganta sa 9. For they themselves report what kind of reception you give us. They tell how you turn to God from idol. Oy, mao diay ni. Gikan kuno sa dili mao nga Dios. Mingbiya sila gikan sa mga Dios-Dios. O didto sila mibalhin sa tinuod nga Dios. Mao ni ang giingon, your work produced by faith. Hallelujah. Ang ilang buhat uban ang pagtuo, nakita ni Pablo sa verse 9 nga sila mibiya na sa dili mao nga Dios. Okay, dili lang baya Dios ang buti pasabutin niya. Nakabasa na ba mo ni ana nga bisan gani mga butang nga nagihigog man nato? We are serving idols. Tama ba? Nakabasa mo no?
Wala naman tatuod mga dibulto. Pero kung dunay butang na mas labaw pa kaysa Dios, idols na. Mao ni nakita ni Pablo na nausab ang salvation, ang kaluwasan. Hallelujah! Nagapakita kini sa kausaban sa kinabuhi. Ang ilang buhat ni produce of faith. Unsay but pasabot na sa verse 9, gikan sa dili mao nga Dios. Mibiya sila, mibalhin sila ug mialagad sa tinuod nga Dios. Balik na punta sa laing bahin sa verse 3, 1 Thessalonians chapter 1, verse 3. Okay, tutuking yung maayo. Your works produced by faith. Di ako no. Di ba naikama? Naikama no? Naikama. Kung sa sunod sa kama, your labor. Okay, 1 Thessalonians chapter 1, verse 3. Your work produced by faith. Kama. Sunod sa sunod sa kama. Your labor. Okay. Prompt by love. Unsay buti pasabot niini. Ang ilang paghago, wala na nila isipa nga ilang kaugalingon kundili diha sa Dios. Balik ta sa 9. Balik ta sa 9. Okay. Balik ta sa 9. Di ba diha ko nahuman sa idols? God from idols. Tanawan niyo ang verse 9. Na verse 9, dili ba you turn to God from idols? Unya di ako nihunong. Mauni, katong giingon, your labor from of love. Okay. Makita na to dinhi na kining giingon ang imong pagtrabaho o ang imong paghago diha na uban ang tinuod nga gugma diri sa verse 9 to serve the living. Mauning dakong kausaban ang ilang trabaho, nagapangalagad na sila diha sa buhi og tinuod nga Dios. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay. To serve the living and true God. Mao di ay ni. Mauning nakita ni Pablo na ang mga taga-Tesalonika sa kaluwasan, nakita nila giusab gyud sila. Usab ang kinabuhi nila. Mao po dinhi sa ato, makitaan. Usab gyud. Okay, gikan sa atong mga trabaho, our works produce faith. Sa ato pa, gikan sa dili mao nga mga paningkamot, sa una, maningkamot para ra gyud sa ato. Dili na to isipon na diha sa Dios. Daghan kayo tagrason ba basta dili sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Okay. Labi na sa atong mga panahon karon, morag masubo baya gyud ang tao. Pero thanks be to God, ang Ginoo na maoy mutunaw sa tanang kabalakan ni ani. Kay kining kalibutan na lumalabay ra gyud ta. Lumalabay ra gyud ta. Kining atong mga figura sa atong panglawas. Sa una, maorag Mr. Philippines. Ako sa una, to God be the glory. Kung nakaapas pa lang mo sa akong pagabatanon sa una. Mauna nga karon na lag-edad na, hikapon sa akong apo ning akong dughan kay maorag tutoy na. Okay. Workout ko sa akong kaugalingon sa unang panahon. Mga bukton gahi kayo. Unya gagmaigtian. Unya tama gyud. Mao na nga na-crash gyud ang akong misis pagkakita niya sa ako. Ambot ng kinabuhi.
Pero sa diha na mulabay nagyudiay ang atong panahon. Managko ng tiyan, mamurot ng kilid, magbaw na tagpaaging usay pagamay. Hallelujah. Kamo mga gagmay, ayaw gid mo pagpadagko. Kay kumudako, magpagamay, lisod. Maayo, mantag na apatay dagko kayong kwarta kay ipahiwa rin ng mga tambok siguro. Mulabay ra gyud ta. Kung unsa may gipanalangin sa Ginoo kanato karon mao ra nay ato. Naaman tay mga pangandoy kana ikalipay kay gihatagan man ta sa Ginoo og mga panghunahuna nga mangandoy ug mga maayong butang pero diha ra kutob. Mao nang nakit-an ni Pablo sa mga taga-Thessalonians ang ilang paghago uban na ang gugma dili pareha sa unang panahon na hago sa adlaw, hago sa gabi. Hago na pud sa adlaw, hago sa gabi. Kay ngano nakita nila nga kung dili kuno ka maningkamot ing kalibutana, wala kay labot ni ining kalibutana. Kay kining kalibutana walay laing gidulot kalisod, kawadon. Daghan ang mo iskapo sa kalisod, maningkamot halak katkat sa maayong katungdanan. Aron na mahigawas sa tanang kalisod hala, eskwela ayaw gyud biya anak kay kini aron nga mabulahan ka hala. Kay kami maningkamot palit og yuta, palit dinhi imo na anak. Wa day ta nahibalo na sa Biblia. Nagmahay si kinsa to? Si Solomon sa iyang pagabatanon ang iyang mga paghago wala niya ubani sa tinuod nga gugma. Hala nagtukod siya mga palasyo, tukod siya mga syudad ug uban pa nga mga butang nga iyang ipangtukod. Kay matud pa para ni sa imo anak nagmahay siya. Wade siya mahibalo nga ang tanan niyang paningkamot nagbilin siyag problema. Kay mao na toy unyay gira kung mawala na siya. Okay. Sumauni. Ang ilang paghago nakita ni Pablo, ang ilang paghago uban na ang tinuod nga gugma. Nag-alagad na sila sa buhi nga Dios ug sa tinuod gayud nga Dios. Dinhi akong ibalik pagbasa, mauni ang atong gipaabot. Praise the Lord. Okay, 1 Thessalonians chapter 1 verse 9. Okay, verse 10. Mauna ni. Mauni ang atong gihulat. And to wait, walay Kristohanon karon nga wala mangandoy og rapture. Kung muingon sila, pauban na baya miha og mag-rapture na, kung wala nimo madawat si Jesus Christ as your personal Savior, sorry. Dili involve ang Trinity sa imong kaluwasan. Sorry. Kay kining kaluwasan, kung ayaw yun ni kalimtining tulo, as far as God the Father is concerned, I was saved. Amen ba? When He chose me or us in Christ, before the world began. Anak, as far as the Son is concerned, I was saved. I was saved when He died. Di ba? Ikatulo, as far as the Holy Spirit is concerned, I was saved. Naluwas ako usa ka panahon sa dihang nakadungog akong mensahe. Nabuhi sa sulod sa akong kasing-kasing.
ug sa dihang nabuhi, mo hinungdan nga ako wala na muundang sa pag-alagad sa Ginoo. Nabuhi as God, as the Holy Spirit is concerned. Sa dihang nakadungog ako, Word, Holy Spirit, tulog yun, involved sa atong kaluwasan. Mo'y hinungdan nga nagbalik-balik ako. Mo'y hinungdan nga ako apil sa tanang buluhaton sa ngalan sa Ginoo. Mo'y hinungdan nga ang tanang dili mao gibiyaan. Mao ni nakita ni Pablo na ang mga Kristohanon sa Tesalonika naluwas sila pero dunay buhing ebidensya ang kausaban sa ilang kinabuhi. At that moment, mao na, diha. Praise God. Ang kinatibuk ang plano. The three person. Hallelujah. Atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Kinatibuk ang plano. The entire plan filled together and I become a child of God. Hallelujah. Ang mga anak sa Diyos, mingon amen. Praise the Lord. Mo na nga, may panahon maluya ta, pero ang Ginoo nagkasabot nga na kay kaluyahon, pangitaan kag paagi niya nga madasigid ka. Oh. Naay panahon na maluya ka, morag wa nay amor, morag usa ka ni tungod kay gipili ka sa Ginoo na agyoy buhaton ang Dios para sa imo. Nga maulian ka sa imong hilanat. Maulian ka. Makaingon ka pagka maayo mo sa Dios. Naulian ka kangano usa lang. Nahibalo ang Ginoo nga naluya ka na ay paagi. Ipakita sa Ginoo sa imo. Ayaw anak, makalitan ra ka, maulian ka, ay salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Mao ni, walay lain natong gipaabot karon kining pagbalik sa Ginoo. Kining kasamok sa Israel. Kamong naa sa gawas karon sa nasod nga nakasabot niining mensahiya. Walay lain na natong gihulat ang pagbalik niya. Verse 10. Mao ni, verse 10. And 1 Thessalonians chapter 1 verse 10. And to wait for His Son from Amen. Rapture. Og tungod niini, balik ta sa verse 3. Balik ta sa verse 3. 1 Thessalonians chapter 1 verse 3. Dili ba katapusan akong gibasa kanang your labor prompted by love, di ba diha ako taman? Dinhi. And your endurance inspired by hope in our Lord Jesus Christ. Kanang giingon diha endurance ang atong pag-antos, pasensya, patience of hope mao ni is to wait for His Son from heaven. Wow. Na gi-rebuild ang Ginoo kang anli, gi-share niya kung okay kayo nali, guwapo ginali. Hallelujah, hulaton lang nato si anli. Guwapo ang revelation. Mupadayag gayod ang Ginoo. Kita ang atong gipaabot mao na lang pabilin nga lig-on diha sa Ginoo. Pabilin nga lig-on. Hallelujah. Wala na ang flesh. Kusog mo rason. Ang flesh musulti. Pero ang spirit, praise the Lord, mao na nga ingon ang pulong, magpapuno kamo sa espiritu. Be filled with the Spirit of God. Magpapuno kita.
Ngano? Unsa tong rason na hinumdum mo? So that we can stand against flesh. Kaya ang flesh, musulti mo suggest. Dili pwede. Dili pa man ni mao karon. Flesh. Pero ingon si Pablo, kaniya accurate gyud nga message. Kano sa apa ni gisulat? 1,000 of years. Kita pa kaha muhulat pa batag 1,000 karon? Nagbuto-buto na magari ang Israel, kanang Biblia, 1,000 of years. Gisulti na, gisulat na. How much more kita na anata sa tumoy? Unsay mabati na to sa uban? Mabati na to sa uban, sa langit na lang ta magkita. Ang pastor dito sa Surigao, nagtinawagay ni pastor, sa langit na lang kita ani magkita. Naabanay ingon ni ana sa una, sa wala paning panahon na. Wala. Pag ingon, pastor, schedule ko, ari ka dire, ikaw ang akong speaker. Schedule layo, wala ko lagi schedule. Muan hami. Karon, kumusta? Restricted. Hallelujah. So ingon si Jesus, pag maalamon kamo, kaysa diha nga magmaalamon kita, dili kita maulahi sa impormasyon sa kalibutan. Like for example, Revelation ba yan kadtong kahoy sa kahibalo, tree of the knowledge, katong gingon mapag-ila sa mayo sa dautan. Unsa naman ang atong panahon na pa ba ni? Naa ni internet. Unsay imong pangitaon sa internet, ihatag. Maayo, tagaan ka. Dautan, tagaan ka. Halos tanang tao nakahook up. Kitang mga anak sa Dios. Wala kong maingon nga ayaw gamit sa internet. Pero ayaw, dili ka magpaulipon nila. Kung naa kay tuyo, ikaw ray, okay, ikaw ra. Dili sa mga batang gagmay na muhilak na wala na internet. Mabuhi ta bisag walay internet. Kining panahon na musugot kag sa dili, matuman ang iyang mga pamaagi. Last, Romans chapter 6. Praise the Lord. Roma kapitulo 6. Ang kagahi sa Israel, kining samuka. Hallelujah. Ang kagahi sa Israel. Pero kita, we would be on the side, anha kita sa ila bahin, didto ta kampi. Kaya ngano, mga tao na sa Ginoo, nag-ingon siya, I will bless those who bless you. Ampo gyud nila, Lord, Lord, Lord. Ampuan nato sila. Kay ngano, kining kaluwasan nga naangko nato, dili baya ni ato ilaha baya ni. Ang Romans chapter 11, giputol sila sa sanga. Sanga. Giputol ang sanga sa paras. Pak! Gilabay ang sanga sa kaparasan. Namutol og mga sanga nga ihalas. Kita to, pak! Unsa na, dili man na graft siguro, gigraft ba na? Gisumpay. O, kining mga farmers, kabalo sila ni ana. Gisumpay ang ihalas sa dili ihalas, sa original. Gisumpay ta. Mao nang giingon sa Romans chapter 11, dili ta magpasigarbo. Kay kung nahimo sa Dios ang pagputol sa original, kinsa ka nga dili original. Mao nang nga walay luod-luod, smile, unay mga problema, pahiyom, pasalamat, amen. Okay, Romans 11, tanaw na to. I asked them, did God reject His people? Oh, verse 1, tiyaw mo na. I asked them, did God reject His people? No. Ingon si Pablo, no. By no means. I am an Israelite myself.
descendant of Abraham, from the tribe of Benjamin. God did not reject his people whom he foreknew. Don't you know what the scriptures say in the passage about Elijah? How he appealed. Unsa ang iyang pagpangiliw po to God against Israel. Lord, they have killed your prophets and torn down your altars. I am the only one left, and they are trying to kill me. And what was God's answer to him? Niingon siya, aduna ako'y mga tao for myself, 7,000 who have not bowed the knee to Baal. Hallelujah. So too, at the present time, there is a remnant, na pagiday salin, remnant, chosen by grace. And if by grace, then it is no longer by works. Kinsa man ang giluwas sa grasya. If it were grace, would no longer be grace. What then? What Israel sought so earnestly, it did not obtain, but the elect did. The others were hardened. As it is written, God gave them a spirit of stupor, eyes, so that they could not see, and ears, so that they could not hear, and this very day. So mauni, makita na to, magpasalamat ta. Kining chapter 11, din hinimo makitaan na kita sinumpay lamang dili magyud ta mga Hudiyo, nahimo lang tang Hudiyo, espirituhanong Hudiyo na lang. Verse 17, if some of the branches had been broken off, mao na ning bersikulo ha, kung ang ubang mga sanga gipamutol man ka ha, ikaw, do a wild olive, olivo, dili paras di ay olivo. You, do a wild olive, should had been grafted, grafted gidi ay ning gisumpay no? Grafted in among the others, and now share in the nourishing sap from the olive root. Do not boast over those branches. If you do, consider this, you do not support the root, but the root support you. You will say then, branches were broken off so that I could be grafted in. Granted, but they were broken off because of unbelief. And you stand by faith. Kay wa man sila mutuo, naputol sila. Apan kita, nagabarog lamang sa pagtuo. Stand by faith. Do not be arrogant. Ayaw kuno pag-arroganti, but be afraid sa atong pagkakristohanon, ampingi kini. For if God did not spare the natural branches, kay kun wala pa, kay kun ang original nga sanga wala pa makaluy He will not spare you either. Ikaw usab, labaw pa. Amen ba? Amen. So, ang Romans chapter 6, dinhi ko motapos, mahuman na. Kitang giluwas. Kaya ang kaluwasan, involved man ang Trinity. Ang kaluwasan, nag-usab sa kinabuhi, nakita man yun ni. So, unsa man, chapter 6 sa Romans, what shall we say? Unsamay inyong ikasulti, unsamay at inyong ikasulti. Then shall we go on sinning? Magpadayon ba kita nga maura gihapon? Aron nga ang grasya so that grace may increase? Ingon siya, no means, by no means. We died to sin. Patay na kita sa sala. As far as the Son is concerned, I was saved when He died on the cross. Wow. Magpadayon pa ba kita sa pagpagkasala? No. We died to sin. How can we live in?
how can we live in it any longer? Pwede pa ba di ay? Pwede pa ba di ay ta mananggot? Pwede pa ba di ay ta mag-inom-inom? Pwede pa ba di ay ta? Okay. Or don't you know that all of us who were baptized into Christ, kita nga mga gibunyagan or gibautismuhan na diha kang Kristo, were baptized into His death, kadtong gidala sa lawigan o niya gibautismuhan ka, mautoy hulagway nga gilubong ka, apan wala lang dugaya kay mapuno og tubig ang atong ilong. Kadtong pagtabon sa tubig, tindog kadayon. Ingon siya kadto, therefore buried with Him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. Sa dihang migawas ikaw sa tubig, bag-o ka na. Busa, kinabuhion na nato ang bag-ong pagkinabuhi. Mauna nga ang kaluwasan, mausab ang kinabuhi. Salvation changed the life. Amen? Okay. So, kini nga bersikulo, paingon ni sa 14. Okay. If we have been united with Him like this in His death, we will certainly all be united with Him. Nahiusan na kita kaniya in His resurrection, for we know that our old self was crucified. Galatia 2:20, ingon si Pablo, dili na ako mao si Pablo, kundili ako gikalansang na uban kang Kristo. Ulong gikalansang na unsay sulti ni Kristo, biyaan gyud ng iyahang flesh. So that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slave to sin, because anyone who has died has been freed from sin. Kadtong mga patay na diha kang Kristo, wala na, gawas no na kita, freed from sin. Hallelujah. Di na maginamalikaya na. Naninguha kita niya ng pagkinabuya, pero na mga impormasyon mo abot sa imo, mga negative. Okay. Ayaw lang na siya tagda. Pabilin sa kalinaw diha kang Kristo. Amen? Paminaw. Pabilin. Hallelujah. Mao nga, kung imong basahon wala gid mo hunong si Pablo sa mga pag-ampo. Kay nahibalo kita nga diha sa pag-ampo, ang Dios naminaw sa atong mga pag-ampo. Manindog kita. Kinsa katong gustong magpaampo, dali dinhi sa tubangan. Praise the Lord. Okay, dali. Praise the Lord. Atong worship leader, magkanta ta diri. Samtang sila nagpaingon dinhi. Ampo ta. I will pray for you. Yes, Lord. Oh, rabababahaya. Ang atong Diyos uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay iluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay iluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay iluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay iluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay iluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay iluwas ta sa Ginoo. Tuyok
buhi kaayo, wala siya mamatay. Angayan siyang magaday, angayan siyang humyawan, angayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang bugna giluwas ta niya. Sagaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom kaulo, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukaplot ko sa iyang presensya. Ambag sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kalulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas